guys, welcome to my channel Mama Dils Vlog. Mag-ihaw na pong tuog manok. May pinalit ang bana ni Marlene dito sa downtown. Akong ipaihaw kay akong ipasabaw o ipaadobo. Favorite nila ang native nga manok, guys. So mag-ibot na ko karon og balhibo. Unahan na to pag ibot ang iyang ulo. Marunong kong mag-ihaw ng sa bata pa ko, mama. Siya ang nagturo sa akin kung ganun, kung ano ang satay ng manok. So karon hindi na siya ay matanda na. 93 years na ang akong madura. Thank you, God. Sa lahat na gihatag niyo sa aking inahan. Thank you very much. So guys, ibalik ko kay wala pa kayo maluto ang iyan. Dahil pa iton. Katong lipuhan o kasi ang atong manok para mawa ang iyang lansa o lamog-lamog ayang buling makuha kasi natulogdan sila o kasi para ang iyang buling makuha. Lugdan. Lugod. Ano ako na nang gilugdan og asin. Huwag ka human sa lugod sa asin atong kiskisan og kutsilyo para hinlo jud siya. Nakuha jud ang iyang buling. Ug ayang lantok sa iyang manok. Na guys mo.
Come on guys. Mama siya mga balhibo nga gagmay kaayo na mura og mga lanot-lanot nga puti. Ato ni siyang ikuan sa kayo atong hawbon para siya masunog. Nga ganito guys. So guys, na maghiwa na pod. Ito na po siyang hiwaan kahini na. Kita hiro. So guys, ituon ko para sa hiro. Yung yung ulo. Nilisin ko para sa aso. Para sa aso namin. Yung paa, yung tiil niya. Putulin ko. Para sa aso namin. Dalawang pako, isang paa, yung ulamin na mamayang gabi. Sasabawan namin yan. Sagulan na mo ng malunggay. Ito. Ito guys, aba, paa, at saka yon backbones niya. Amo sa ning eret. Tomorrow, bukas na lang namo niluto. Parang adobo. Ito na guys, tapos na ako nag-ihaw ng manok. So, thank you very much. See you next vlog, Mama Dils.